sa masalay pun makatuyuan. Paglaom ka o gasa nga langit nun, dadi ako kalan unsa kalang bumuhi sa Espiritong balaan, punang kasakit sa kalibutan. Paglaom ka o iwag magpadayon, tultuli ang nasaag nga kalag. Agakon mo ako sa agianan, nga mahihiway sa kangit-ngitan. Paglaom ka o Kristong madaubon, sa kamatayon kasakit usab. Manduan mo ako ug sa kanunay, magapadayon ka o Ginoo. Amen. Mayong buntag mga kaigsuunan, atong mga pagtimbaya ipaabot nato labi na sa atong mga kaigsuunan naa sa panimalay sa mga nagkalain-laing dapit sa Pilipinas o gawas sa Pilipinas ug katong tanan nga nagasunod niining ato ang Metro Davao hiniusang panimbahon labi na sa atong pagsaulog karon sa Pentecost o 73rd UCCP Anniversary Sunday. Naot nga ang Ginoo magpanalangin kanato diha sa atong pagduol kaniya pinaagi nining atong panimbahon karon. Ug atong andamon ang atong mga kaugalingon pinaagi sa atong pagpaminaw sa pasiunang huni. Iyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin ba magikan ang akong panabang? Ang akong panabang nagagitan kaniya na nabuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga mahidakinas ang imong mga tiil. Siya nga nagabantay kanimo dili mahitag pilaw. Pamati ang nagatiling sa Israel, wala magbuka o magulog. Ang Ginoo mao ang imong tagapanalipod. Anaa siya sa imong tapad aron sa pagpanilipod kanimo. Ang kainin sa adlaw dili makaunsa kanimo, ni ang siga sa bulan panahon sa kagabihi. Tipigan ka sa Ginoo gikan sa tanang katalagman. Ampingan niya ang imong kinabuhi.
Ang Ginoo ibig kanimo karon hangtod sa kahangturan. Bisan asa karon. Niini nga mga pasalig sa Dios, mudol kita kaniya, kay siya ang atong manunubos, nga kanunay nagauban kanato. Magampo kita, O Diyos na mong abalaan, tag-iya sa among kinabuhi, ikaw ang magbubuhat sa langit ug yuta. Bendisyonay kami, O Diyos, sa among panimbahon karon, bisan pa ang nanimati karon nga pag-worship namo diha kanimo. Salamat Ginoo, bisan pa sa kinabuhi nga madagayaon nga imong gihatag sa matag usa ka namo. Taliwala nining pandemya, ikaw gayod ang among huptanan. Ikaw gayod ang among gisaligan, O Diyos. Kay wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Busa ang among pagpasalamat, ang among pagdayeg sa imong ngalan, amo gayong gihuptan. Kini ang among pagampo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Ang patukuranan sa atong pamalandong ni nga kabuntagon gikutlo sa buhat mga bersikulo sa kapitulo 1 o kapitulo 2. Buhat 1, 4 o 5. Samtang si Jesus uban kanila, gitugon niya sila. Kaya una kamo pagbiya sa Jerusalem. Ulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan nagbunyag kaninyo sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo sa Espiritu Santo. Versikulo 14. Tigom sila kanunay aron sa pag-ampo, uban usab kanila ang mga babay, ug si Maria nga inahan ni Jesus ug ang iyang mga igsuong lalaki. Kapitulo 2, 1 ngadto sa 4. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misultig nagkalain-laing pinulungan.
sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Mao kini ang pulong sa Dios, gipanalanginan na kita sa balaang Espiritu nga magagahom kanato alang sa pamalandong karon. Amen. Jesus Christ, we're gathered in the meeting place. Suddenly the Spirit came and came and came. Sending men and women out in Jesus' name. Spirit, come upon us too. Give us things to share for you. We live in a world in need. Send us where you daily lead. All around us, we join us in the air. People gathered in the streets from everywhere. Soon we heard some preaching and the news was good. There in every language they all understood. Spirit, go through every land, till all know and understand. Jesus, that it grows is true. Now we have the life from you. Peter told them God to turn and be baptized. Thousands heard the words He spoke and changed their lives. They became so wealthy out to help the poor. Day by day the church was growing more and more. Spirit, change the way we live. Teach us how to gladly give. Guide us as we seek to be faithful in Christ's ministry. Spirit, change the way we live. Teach us how to gladly give. Guide us as we seek to be faithful in Christ's ministry. Salamat sa awit, sa kuro, nga usa ka nindot nga mensahe niining panahon sa Pentecostes ug labi na sa hinulaman nga musika gikan sa mga American, Spanish nga mga katawhan. Dalaygon ang Dios. Ang mensahe niining kabutagon ang uluhan iniusang iglesia sa Pentecostes. Sa English, United Pentecostal Church. Na ako higala kayo nga pastor sa UPC. Kaning UPC oneness ni nga igsoon. Pero nami higala diya sa mental na suod na kay namo sukat niya atong 90s pa. Kay appeal man siya sa interchurch bisan kon siya oneness ba. Pan tungod sa kanindot sa relasyon, wala na tong gihunahon atong ubang mga doktrinal nga mga issues. O sa akong tanaw, kaning ilang ngalan, murag sila jud ning naka saktog ngalan. Labi na diha sa pagsaulog sa Pentecostes. Kay karong Domingo Domingo sa Pentecostes, Domingo sa Pentecostal, o karong Domingo Domingo sa anibersaryo sa UCCP. Dalaygon ang Dios, palakpakan nato ang Ginoo. Hallelujah. Sa kadasig ug kalipay sa pagkatukod sa United Church of Christ in the Philippines nga natukod sa gahom sa Pentecostes. Hallelujah. Amen. Nasayod kita nga ang Pentecost mo kini pulong gikan sa pulong 50th, no? Or ika-50 kaadlaw
gikan sa fiesta sa pagsaylo o Passover. Ug kini nga fiesta gitawag usab og fiesta sa isa ka semana o sa mga semana o fiesta sa ani. Kay diri man tapuson ang Thanksgiving, pasalamat sa pagtapos sa pag-ani sa ilang mga trigo. O maghatag sila pag-daig sa Ginoo, paghalad pinagi sa duha ka loaves nga tinapay o ang duha ka isa ka tuig, duha ka buok nga isa ka tuig nga nating karniro ilang ihalad ngadto sa Dios. Ug busa daghang mangadto sa Jerusalem. Kini napulo ka adlaw human kasi Ginoong Hesus kayab ngadto sa langit. Ug niining adlaw daghang mga butang ang natuman. Labi na ang sulat ni Propeta Joel ug usab ang gisulti ni Juan nga Bautista sa Mateo 3:11. So niining panahona sa ulog ang mga Hudiyo sa fiesta sa pag-ani apan diha sa bag-ong katawhan sa Dios, sa ulugon sa katawhan sa Dios ang pag-ani sa mga kalag nga muduol ngadto kang Ginoong Hesus ug ang kalibutan ug ang simbahan na usab gayon suka sugod niining tanan. Naidaghang mga butang nga nagapanghitabo niining panahona. Samtang ang mga Pentecostal churches nag-focus aning speaking in tongues. Dili lang speaking in tongues ang nahitabo, naay daghan kayo. Napoy ningon nga karon kuno ang speaking in tongues wala na. Napoy ningon ang mga Pentecostal ingon nga naa pa man eh. Ang botong sa tong nahitabo sa kuan ni aging 25 years ago. Kung speak in tongues ba to or unsa ba to, basta there is something I cannot explain. So naalang gusto nga aron nga minguntan napabakani. Pero adto mo sa Pentecostal nga mga churches naa pa kini. Dili na nato ma-duplicate ang nahitabo sa Pentecost. Tungod kay wa man ta sa Jerusalem, di man ta maghulat og napulo ka adlaw. Apan daghang mga butang ang pwedeng mahitabo tungod sa kondisyon o kahimtang nga mahitabo diha sa katawhan sa Ginoo. Ug mo na gikinahanglan nato ang laing Pentecostal Day. Labi na diha sa kinabuhi sa United Church of Christ in the Philippines. Usa sa mga kinaiya nga makita nato sa adlaw sa Pentecostes nga gipakita sa unang simbahan. Mao kadtong kinaiya nga sila nahiusa. Sa English with one accord na hugpong na usa sa huna na usa sila sa ilang pagpangita sa Dios ug tungod niini ang gahom sa balaang espiritu niabot ngadto kanila. Niabot ang balaang espiritu ngadto kanila kay sila naghiusa man ug ang pag-abot sa balaang espiritu ni samot pa sa pagkahiusa kanila diha sa upat ka butang. Kini matud pa ni Alan Carr sa ka-Baptist preacher. Upat ka butang ang nakapahimo kanila nga Pentecostal church nga nagkahiusa sukad og sugod niadtong panahona. Una, sila nagkahiusa diha sa katuyuan. They are a church united in purpose. Matud pa sa chapter 1 verse 4 to 6. Naghulat sila sa Dios. Naghulat silang tanan sa Dios. Di ba? 120 sila kabuok dito sa Upper Rome. Walay nilakaw, walay ni gawas. Hulat sila, kahit isultihan sila ang maghulat. Bisan pa kung giingnan sila ni Ginoong Hesus nga adto na mo sa Jerusalem, pero napan asa Galilee, pero napan na sila napasaylain nga tugon. Hulat sa Dios. Hulat sa napulo ka adlaw. Napulo ka adlaw sa Bible is meanings it's a short
period of time. Atod pa, they strive together. Sila naglihok ingon nga usa ka team. They work together alang sa kahimayaan sa atong Ginoo. O mo niya ang nindot kayo nga usa ka Pentecostal nga karakter. Nga akong masinati o atong masinati nga nahitabo niadtong Mayo 25, 1948, May 25, 1948. Sa dihang naghiusa sa katuyuan ang tulo ka dagkong simbahan, ang United Evangelical Church nga naghiusa ang Presbyterian ug ang Congregational, ang Evangelical Church of the Philippines nga hiniusa sa United Brethren ug pipila ka mga church disciples o mga gagmay ka simbahanan sa Manila, ug ang Philippine Methodist Church. Ang ilang mga pangulo nag-usa dito sa Ellenwood Malati Church ug ingon nga tubag sa pag-ampo ni Ginoong Hesus nga mahiusa ang mga Kristohanon sa tibuok kalibutan. Sila nagpinirmahay ug niingon mag-usa na kita sa atong misyon ug sa atong katuyuan. Mao nang ang pagkatukod sa UCCP usa ka resulta sa gahom sa balaang espiritu. Usa gayud ka Pentecostal power. Kay nausa man sila ang ilang mga unahuna sa gahom sa Dios nga mag-usa na lang kita og katuyuan. Usa ka simbahan, usa ka distrito, usa ka konferensya, usa ka jurisdiction, o usa ka nasyonal. O mo na giingon karon sana all naot pa nga mahitabo ug mahitabo kini balik ngadto sa simbahan sa atong Ginoo. Sama sa nahitabo sa mga unang simbahan sa panahon sa Pentecostes. Kaduha, nga ang unang simbahan ug iglesia naiusa diha sa pag-ampo, united in prayer. The Pentecostal Church is a prayerful and they are united in their prayer. They prayed together, verse 14. They prayed with and for one another. Kauban og sa kauban sa usag-usa. Grabe ang ilang inampuay. Napulo kadlaw gani ang ilang inampuay. Kay 40 days, ika-48 day ni kayag si Ginoong Hesus ug sila na lang sa ilang kaugalingon. Sila nag-inampuay nga naghulat. Siguro ako pa na to nag-fasting pod aron nga mabati gayud nila ang lihok sa balaang espiritu. Niadtong Mayo 25, 1948, ako nagtuo nga daghang nag-ampo alang sa union of these churches mentioned. At the Evangelical Church of the Philippines and Philippine Methodist Church. Gani sa istorya sa atong history, naamang gani di ay daghang simbahan nga gusto unta maapil sa union sama sa Convention of Baptist Churches in the Philippines. Pero sa katapusan adlaw, ni atras sila. Manang wala sila kaapil. O mo na resulta sa pag-ampo. Di ba? Mo nang naay Convention of Baptist Churches in the Philippines dire sa western part sa Visayas, kani mga Iloilo, yung mga Baptist daghan jud diya sa Iloilo side o sa Bacolod. Pero naay Pentecostal diha nga susama, naay Baptist diya nga susama sa pagka-protestante nato nga wala kapil apan nagpadayon sila sa ilang misyon. Ngayon, ang mga pag-ampo gayod sa mga lideres o sa mga katawhan mao'y nakapawala sa daghang babag sa panaghiusa niadtong panahona. Sama sa gihimo sa mga apostoles niadtong unang adlaw sa Pentecostes. Katulo, ang unang iglesia, chapter 2, verse 3 and 4, nagkayusa diha sa gahom. They were united in power. Atod pa sa
chapter 2 verse 3 and 4, they were filled with the Holy Spirit. Gipuno sila sa balaang Espiritu. Tungod kay sila naghuusa na. O pagkapuno sa balaang Espiritu, sila kini resulta ngadto sa pagwali o usa ka mensahe, ngadto sa pagtuo sa parehong mga butang, ngadto sa pag-alpasan sa ilahang mga kabugat o mga problema, o ngadto sa paghigugma sa mga butang nga ilang naibalaan o ilang susamang gibati. Pagkanindot mga igsoon nga mabati kini sa United Church of Christ in the Philippines, gani nabati kini niadtong May 25, 1948 sa dihang sila ni proklamar nga mag-usa na ta aron usara ang mensahe nga atong dalhon, ug aron nga motuo ta sa usa ka butang, ug aron nga magpinasanay kita sa atong mga kabugat ingon nga mga protestante gitukod sa mga Amerikano niadtong panahona, ug aron magiusa kita sa atong gugma sa susamang mga butang. It's a strong message of unity and brotherhood. Ug sa pag-ampo lagi ni Ginoong Hesus nga may usa ang katawhan, kay pinaagi sa panagiusa sa mga kasimbahanan, maila nga sila tinuod nga mga disipulo sa atong Ginoo. Kaupat o katapusan, ang iglesia sa adlaw sa Pentecostes nagkayusa diha sa ilang pagbuhat, united in performance. Tod pa sa verse 4, chapter 2, they began to speak in tongues. Pero special man itong tongues kay ang ilang gisulti, makadungog ang mga tao nga nagpalibot, pila ka libuan kalibo ang nasa Jerusalem. Sa ilang pagsulti, makasabot man ang mga tao. At dili man pareho karon sa experience sa ubang speaking in tongues nga purely for yourself. Kanang pagdaig sa Dios sa imong kaugalingon, dili kasabot ang palibot. Pero niadtong panahon na lahi. Tungod kay sila napuno sa balaang espiritu o nanulti sila sa mga pulong na dili ilang pinulungan, pero masabtan sa mga dayo nga mga Hudyo nga gikan sa nagkalain-laing dapit sa Asia ug sa Europa nga niapil ni adtong fiesta ni adtong panahon na. Ug ang punto mao nga each one of them, 120 of them, speak the word of God. Gisulti nila ang pulong sa Dios nga masabtan sa ilang palibot. Mao tong ang mga tao nibati og kaguol sa ilang mga kasalanan ug nangayo sila pasaylo sa Ginoo, gani ningon sila kang Pedro, unsa may among buhaton karon? Ug mo to ni resulta sa pagbautismo kanila, kay giingnan man sila ni Pedro nga maginulsol kamo og motuo kang Ginoong Hesus og magpabautismo og madawat ninyo ang gahom sa balaang espiritu. So ang Ginoo himo kanila nga maghiusa sa pagbuhat. Ingon nga ang simbahan gitawag aron mahimong busy o mahimong magpadayon sa paglihok, dili sa paglingkod lamang, dili sa pagkatulog, dili sa PPP, di ba? Paminaw, pasinaw, pauli. Kundili ang simbahan gitawag karon sa matod pa ni Pastor Romeo Goye, ang paglakaw. Goye dito kabilaanan, katribuhan, kalubadan, guban pang mga dapit sa kalibutan. Kung makita nimo ang gahom sa Pentecost kung magiusa ang katawhan sa pagbuhat. Balikan nato ang May 25, 1948. Niadtong panahon na natukod ang panagiusa sa Inyusang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas. Only in the Philippines nga magkahiusa ang tulo ka lain-lain nga mga tradisyon sa panggobyerno sa simbahan. Ang panggobyerno nga Presbyterian o elder, ang panggobyerno nga Metodista nga Episcopal, Bishop Center, ug ang panggobyerno nga congregational power. Only in the Philippines nga mag-usa silang tulo
Kay doon na may laing panaghiusa dito sa Amerika o sa ubang nasod sa kalibutan, apan katong po pareho lang og gitawag og church governance. Pero diri sa Pilipinas, giusa siya. Ug busa ang mga dagkong protestante nag-usa sa tulo ka dagkong ministeryo. The ministry of preaching, teaching, and healing. Di ba? Ang pagwali mo nang daghang kasimbahan na natukod. Ang pagtudlo mo nang daghang eskwelahan na tukod. Ug ang pag-ayo sa mga sakit mao nang daghang mga clinics ug hospitals ang mga natukod. Kung mag-survey balik karon siguro basig niabot na ta og 5,000 sa kakasimbahanan sa tibuok Pilipinas. Kay ang 3,000 dugay na to kaayo, mga 15 ka tuig na to nga kuan. Unya pipila ka mga dagkong eskwelahan. Labi na ang we are proud of the Silliman University as the first university outside of Manila after UST. O is a Protestant university nga gipanunod sa Presbyterian o sa Congregational Church. O ang mga hospitals. Sama ka nato diri sa Brokenshire Hospital. Ug uban pang mga hospitals nga natukod. Gikinahanglan nato mga igsoon, we need another Pentecost today. Kay usa sa mga nakita nga hagit sa atong panahon, na murag gihagit ang atong panagiusa. Nga unta mag-usa ta o magbalikon ang atong panagiusa aron kung mag-usa ang kasimbahanan, mga local churches, ang distrito, ang konferensya, ang jurisdiksyon, ang nasyonal. Kung maghugpong kita sa atong mga resources, sa atong mga human resources, sa atong mga financial and other resources, daghan patag mahimo sa preaching, pagtukod og mga kasimbahanan, paghimo og mga basahon nga magamit ngadto sa kabukiran. Daghan pa kitag eskwelahan nga matukod aron nga matudloan ang mga bata. Ug daghan pa kitag matukod nga mga clinics ug mga hospital aron kita gayon maila nga naga-ministeryo sa ngalan sa Ginoo. Sa usa ka punto, goal kita nga usahay katubang kita ni ining mga issues sulod sa United Church. Nga naipipila ka mga pundok ug mga tao nga ningon nga buraman kung atong gibiyaan na ang original nga atong buhat sa pagtanom og simbahan ug pagtukod og eskwelahan ug ospital. Kay unsa ba na may mga pangitabo nga ang eskwelahan mo namang dominium kuno ug ang ospital mo nang mall. Usa ka na ka hagit sa atong panahon. Gihagit ang atong panaghiusa. Sama na lamang aning isyu sa Luman, diri sa Davao City. It's a very clear kwan nga wa jud ta nag-usa. Ako as a pastor, I would admit that sa isa ka bahin. Kay pila ka tuig na ang lumad diha sa opisina sa Arad. Pero nakadto ba ta? Duaw ba ta? Po ingon, wa mo por mi imbitaha. Pero kung mag-usa kita sa atong ministeryo, ako siguro kitag mahimo gayon. Dili lang sa pagpakaon sa material, sa tiyan. Dili sa pagtudlo. Without exemption, pagtudlo. Baluman man na siya or mamuro or mabisaya. Wa may exemptions na. Kinahanglan man silang maibalo kan Ginoong Hesus. Dili man na ipugos. Apan kinahanglan silang maibalo nga adunay na namatay sa cross alang kanatong tanan. O kinahanglan mahibalo ang tanan sa gugma sa Ginoo. Diya sa atong pagministeryo tinuod nga tabangan sila aron malingkawas gikan sa
madaog-daogon nga sistema sa katilingban o kato lagi ko nung kahimtang nga naglisod sila kayo o exploited sila. Pero sa kabahin, kinahanglan gayud nila ang maluwas nung gugma sa atong Ginoo. Ang atong pag-ampo, kinahanglan ang laing Pentecost na moabot sa atong panahon. Aron ang United Church of Christ in the Philippines nga natao diha sa Basis of Union May 25, 1948. Kita mahiusab balik diha sa katuyuan, home, pag-ampo, o performance, pagbuhat. Sama sa pagbuhat sa katawhan 2,000 years ago sa adlaw sa Pentecostes. Magmatod pa, the world has never been the same as the world was changed upside down sa gahom sa Ginoo na niabot ngadto sa mga apostoles ni adtong adlaw sa Pentecostes. Dalago ng Dios, hinaot pa ang Ginoo magalig-on kanato. Labi na kita diha sulod sa United Church of Christ in the Philippines. Giusa kita sa mission, giusa kita sa buhat, giusa kita sa pag-ampo ug sa gahom sa Ginoo, sa katuyuan ug sa ministeryo. Ginoo, kinahanglan namo ang laing adlaw sa Pentecost. Tungod kay ang among kahimtang nanginahanglan gayud. Aron nga sa imong gahom mausa kami diha sa katuyuan, diha sa mga pag-ampo, diha sa imong gahom sa pagministeryo ug diha sa pagbuhat. Dili namo kini mahimo kung wala ang imong gahom, Ginoo. Busa panalangini ang United Church of Christ in the Philippines. Niining panahon na sa among pagsaulog. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Damo na to atong mga kaugalingon alang sa atong katilingbanong pag-ampo. Mag-ampo ta. Mahigugmaon, maluluyon, ug among dalangpanan nga Dios. Ini nga takna ania ang imong mga katawhan nagakahiusa sa pagduol kanimo uban ang mapaubsanon nga mga kasing-kasing unahuna ug tibuok kaugalingon pag-ila sa imuhang pagka Dios nga makagagahom sa nga tanan. Ania kami karon o Dios, dala ang among mga pagtagad nga nasa trono sa imong grasya. Uban sa among mga personal nga mga panginahanglanon, among mga pamilya, katilingban, ug hinaut o Dios nga ikaw manimati kanamo karon. Ug nang hinaut kami, ang imong balaang Espiritu Santo nga mikunsad ngadto sa imong mga apostoles. Mahitabo usab kanamo. Aron Ginoo, matagan kami sa igong kagahom. Labi na sa pagbuhat o paglihok, sumala sa imong katuyuan o kabubuton. Ug sumala usab sa imuhang buot nimo nga ipabuhat kanamo pinaagi sa misyon nga imong gibilin sa imong iglesia. Sa among pagduol kanimo karon, naghangyo kami nga ikaw usab magpahinumdum kanunay kanamo. Na diha sa among pagsaulog sa ika-73 katuig sa hiniusang iglesia sa Pilipinas o United Church of Christ in the Philippines. Na nahiusa o Dios tungod sa inspirasyon, tungod sa gahom sa balaang Espiritu Santo. Salamat Ginoo sa kasinatian sa Pentecostes. Hinaot Ginoo nga ang imong iglesia magpadayon sa pagbuhat sa misyon nga imong gibilin. O giusaha kami o Dios pagbalik
Bisan pa sa nagkalain-lain nga hagit nga giatubang sa iglesia. Sa United Church of Christ in the Philippines, gikan sa mga lideres, ngadto sa mga programa, bisan pa sa mga local churches. Ginoo nagampo kami. Bisan pa niining tanan nga among gisagubang karon. Mga pagsulay, mga problema, konflikto, ikaw o Diyos, among kuptan. Aron kami o Diyos makapadayon sa pagpangalagad kanimo. Pinaagi sa iglesia nga natukod, tungod o Diyos, kanimo. Busa nining atak na. Hangyo kami, ingon nga mga miyembro nining maong iglesia. Iusaha kami sa hunahuna sa mga pagbati, bisan pa di sa pagbuhat, sama sa imong pagpahinumdum ka namo sa imong mga pulong niini nga kahigayunan. Pinaagi sa imuhang alagad. Iusaha kami o Dios diha sa pagtuo nga dili gayud kami makapadayon kung wala ikaw magalihok sa among mga kinabuhi. Busa, naghangyo kami na pinaagi sa balang Espiritu Santo ang tanan o Dios mapahiluna o mapahapsay tungod sa imuhang paggiya o paghatag kanamo sa igong direksyon. Aron ingon nga iglesia nga natukod sa imong ngalan, makapadayon sa pagbalapnag sa maayong balita ngadto sa tanang katawhan sa tanang kanasuran. Pasaylua kami o Dios sa amo ang mga pagkulang. Pasaylua kami sa amo ang pagdalo sa mga posisyon, bisan pa sa possession. Pasaylua kami o Dios, ingon nga mga miyembro sa iglesia, lideres sa iglesia, hinaot nga makaamgo kami, ikaw gayod ang tuburan sa tanang panalangin ug kami mga tinugyanan lamang. Busa, sa among pag-ila nga kami mga tinugyanan, dili unta kami Ginoo maghuna-huna sa amo lamang kaugalingon. Kung dili maghuna-huna kami sa kaayuhan sa tanan. Busa o Dios ang gitugyan ang iglesia nga na kanimo. Pinaagi sa mga miyembro niini. Aron o Dios ang paglihok, pagbuhat, padayon nga misyon, ministeryo, programa sa iglesia, makapadayon. Nasiga kami Ginoo, pinaagi sa balang Espiritu Santo. Ug hinaot, galabdagan mo ang among mga hunahuna. Tagai kami og kagaan sa among mga kasing-kasing ug pagbati. Aron makasinabdanay kami Ginoo. Ug mabalik Ginoo ang kainit sa pagpangalagad nga nagkanimo. Panalangini ang tanan o Dios na nagakahiusa karon diha sa pagsimba kanimo. Mga panimalay, katilingban, ug ang among mga kaigsuonan bisan pa sa layong dapit na nagasunod niining mao nga programa, hinaot ikaw usab maluuban ang mga panalangin kanila. Idala namo sa mga pag-ampo ang mga kaigsuonan adunay kalayahon sa lawas. Kapa sila Ginoo, may balik kanila ang ilahang maayong panglawas. Yan po namo ang mga kaigsuonan nga adunay kaluyahon spiritually. May balik sila diha kanimo o Dios sa maayong nga kahimtang. Idala usab namo among mga kaigsuonan nawad-an sa trabaho, kung nawad-an og paglaom tungod o Dios sa kahimtang nga giatubang. Ang tanan nga mga kaigsuonan nga anaa sa problema, pagsulay sa kinabuhi, kagubot sa panimalay, hinaot Ginoo,
ikaw magpataliwala kanila. Ug ang imong gugma mo'y muhari sa ilahang mga kasing-kasing. Kung nini usab natakna o Dios, among gidala ang among syudad sa Davao, ang among mga barangays, san pa ang nasod sa Pilipinas, ang tanan nga nangulo niini, o Ginoo magagiya kanila, magauna kanila. Hatag kanila sa imong kaalam, o diya silang paggiya kanamo papangulo, ang imo gayong kabubuton may matuman Ginoo, dili ang ilaha. Ginaot o Dios nga ang among mga lideres usab sa iglesia, magmatinumanon nga na kanimo sa imong mga sugo o manlo. Ginaot o Dios nga kining among panimbahon imong dawaton, kung panalangin sa tang parte niini, amo kinitugyan uban ang pagtuo nga ang imong balang Espiritu Santo imong ipasinati sa matag usa kanamo. Kining tanan mo'y among mga pag-ampo, mga pagtagad, paabot namo sa trono sa imong grasya sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo nga nabanhaw. Amen. Hebrewhanon 13:15-16. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagday gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo o pagtinabangay kamo kay mao kini ang halad nga makapahimuot sa Dios. Ato nakaron andamon ang atong mga halad, ang atong ikapulo ug uban pang mga halad ug atong pagadad-on kini sa atong local churches aron mapadayon ang ministeryo sa atong kasimbahanan. Magamputa, dawata o Dios kining mga halad sa imong mga kaanakan. Bendisyon ni o panalangini kini labi na gayod ang nagahatag nga malipayon. Ikaw ang among tuburan sa tanan namong panginahanglanon. Busa kami nagapasalamat kanunay diha kanimo. O Dios, ikaw ang magapadayon sa paghimo kanamo nga matarong niini nga kalibutan. Kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Hesus. Amen. At ta karon sa mga pahibalo sa iglesia. Karon atong gisaulog ang Pentecost Sunday o 73rd United Church of Christ in the Philippines Anniversary Sunday. O sa kanunay,
atong pasalamatan ang atong mga kaigsuunan nga naningkamot kanunay sa paghatag sa ilahang panahon, talento, mga resources aron kining atuang panimbahon sa Metro Davao makapadayon diha sa iyahang ministeryo. Usa atong pasalamatan ang atuang magwawali karon, Reverend J. Yebes, atong Pangulo, Mrs. Rosetti Alentahe Crusit, of course, ang atua usab nga accompanist, Miss Erica Panotes, ang atong Worship Ministry Director, Reverend Melvin Ramoso, atong Multimedia Ministry Director, Reverend Wenzel B. Diholde. Sa sunod nga Domingo, ang atuang speaker, si Reverend Grace Alkisa Bangisan. O mo ni gitawag o mag-celebrate ta niini og Trinity Sunday. O sa makanunayon usab natong pagpasalamat sa atong mga kaigsuonan nga nagpakigbahin sa ilahang mga resources aron usab kita makapadayon sa pag recording, no? O ang sponsor nato ang UCCP Catalunan Grande. Salamat kaayo sa UCCP Catalunan Grande na mao'y nag-sponsor sa atua karong paniudto. Ug hinaot nga makapadayon kita ug andamon kita kanunay sa Ginoo diha sa iyahang pagpadayon sa misyon nga gihatag sa iglesia. Ug tuwa karong awiton ang awit sa pagmantala. Si Jesus ang bahangdi ko. Jesus ang bahagi ko, Ikaw gayud o Dios ang nood nga bahandi sa imong katawhan, pinagi sa balaang espiritu, ang gahom sa pag-alagad. Nagiusa sa imong katawhan, labi na sa United Church of Christ in the Philippines, diya sa katuyuan, pag-ampo, gahom,
o pagbuhat. Usa Lord, among gihalal ang tanan kakatuigan sa pag-alagad 73 katuig ug sa daghan pa ang katuigan nga maabot sa ministeryo sa United Church of Christ in the Philippines, sa kasimbahanan, sa kapanguluhan sa mga obispo, conference ministers, pastors, lay leaders, and sa tanan Ginoong mga porma sa ministeryo sa pagtudlo, pagwali o pag-ayo. Tanan gihalad kanimo. Ingon nga kini ang tinod nga bahandi sa kinabuhi ug sa pag-alagad. Salamat sa imong pagpanalangin sa matag usa, labi na sa tanang mga panimalay karon nga nagauban nagasubay sa inyong pagsimba. Salamat sa imong pagpanalangin sa tanan nga nagabuhat og nagalihok alang kining mao nga inyong pagsimba mahimo gayon. Panalangin sa Dios nga labing gamhanan ang gugma ni Ginoong Kristo, pagigdayat sa balang Espiritu, manaka nato karon hangtod sa walay katapusan sa kalasamahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.